Maayong adlaw na usab mga higala. Ug salamat sa bag-o na usab nga adlaw nga gihatag sa Dios kanato para niini nga pagtuon nato diya sa mga buhat ug ganganlan og He wants everyone. Ug diya kita karon sa episode 7 ug diya kita sa kapitulo 3 sa mga buhat ug daghang gid ang atong mahibaluan karon labi na gid sa pagpadayon sa kun unsa ang nahitabo sa kinabuhi sa mga apostolis nga karon giniyahan sa Espiritu Santo nga mipuyo na diya sa ilang mga lawas. Apan sa dili pa kita maghisgot ni ini nga buhat kapitulo 3, nausa kita hisgutan nga lahi nga mga bersikulo nga dili gikan sa mga buhat apan makatabang gid kaayo pag-ayo sa matag usa kanato. Ilabi na gid sa gaagi sa mga pagsulay, sa mga tentasyon nga siguro sa matag adlaw nga imong paglakaw uban sa Dios dili gid nato malikayan. O kini nga bersikulo nga gikan sa pulong sa Dios unta mahuna-huna nimo ug makatabang gid kini kung imong ibutang sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing. Ya sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13. Matod pa niini nga nagsulat si Apostol Pablo para dito sa taga Korinto. Miingon siya, walay pagsulay nga miabot kaninyo nga wala masinati sa tao. Sa ato pa giprangkan ni Pablo dinhi siguro nga daghan gaagi sa mga pagsulay matag adlaw sa ilang kinabuhi daghan nga mga pagsulay ang ilang maagian. Apan miingon si Pablo, wala may pagsulay nga miabot kaninyo nga wala masinati sa tao. Sa ato pa ang matag usa nga pagsulay nga niabot sa inyo matud pa niya tanan man na sinati sa mga magtutuo. Ang Dios kasaligan ug dili niya itugot nga kamusulayon labaw sa inyong masarangan. Apan uban sa pagsulay siya magtagana usab og lutsanan aron makasugakod kamo niini. Sa ato pa mga igsuon sa matag adlaw sa kinabuhi sa mga magtutuo, kung naay mga pagsulay, usahay makahuna-huna ang tao nga siya ra ang gaagi sa mga pagsulay, nga iyang gakasinati o iyang gakaagian karon. Apan kitang tanan gaagi niini sama sa gisulti ni Apostol Pablo niini nga bersikulo ngadto sa taga Korinto nga ang tanan nasinati man sa tao. Kitang tanan gaagi niini nga pagsulay ug kini nga mga pagsulay mga igsuon kumon. Sa ato pa ang matag usa kanato gaagi niini nga pagsulay ug tentasyon. Ang imong gakaagian nga mga tentasyon ug mga pagsulay gaagian usab sa imong mga igsuon diya sa pagtuo. Kay kitang tanan patas nga kargado sa mga pagsulay niini nga kalibutan galakaw kita nga puno sa pagsulay. Apan mga igsuon kasaligan ang Dios, kasaligan ang Dios. Ug dili gid niya itugot nga sulayan kita labaw sa atong masarangan o labaw sa atong makaya. Ug matag panahon nga sulayan kita, nagtagana ang Dios og lutsanan, nagtagana ang Dios og dalan, agianan aron makasugakod kita niini. Sa ato pa naay paagi nga ihatag sa Dios aron madaog nato ang pagsulay ug dili kita makasala. Tungod lang ni ana nga imong gaagian karon. Busa kung diya ka karon sa tentasyon, ug diya ka karon sa mga pagsulay, hupti kini nga saad sa Dios dinhi niining bersikulo. Ug lahutay sa mga pagsulay ug sa mga pagdani uban ang kadaugan nga gihatag sa Ginoo dinhi sa matag usa kanato. Dili gid itugot sa Dios nga masulayan kita sa sobra kay sa atong makaya. Saad kini sa Ginoo kanatong tanan ug kini nga saad bulawanon ug makalipay ug makahatag kanatong kalig-on. Mga igsuon, matag adlaw, matag lakaw nato uban sa Dios, gasulayan kita. Ug kini nga mga pagsulay makatabang pag-ayo kanato para masulay ang atong pagtuog pagsalig ngadto sa Dios. Ug kini hinumduman nato nga ang tanan niya pagsulay nga atong gaagian ang ihatag sa Dios makaya man.
makaya man o kumuabot kanimo ang pagsulay, makapasalamat ka gani sa Dios. Makaampo kita kaniya o makapasalamat nga Ginoo. Tungod ni ini nga pagsulay, mas mulalom ang akong relasyon diha kanimo. Mas mulahom ang akong pagsinati sa imong kagustuhan o kung unsang imong gusto para kanako. Ug maayo kaayo. Kaya ang imong relasyon ngadto sa Ginoo mahimong lig-on nga gasalig kita pirmi ug perminti ga pangayo ug tabang ngadto sa labaw nga maoy makahimo sa tanan sa pagplastar ug kahusay nga dili gani nato matugkad sa atong mga hunahuna. Mga igsoon, mao kini ang dalikyat nga bersikulo para sa atong tema nga gahisgutan karon. O diya kita sa mga balikon, sa dili pa kita mupadayon sa atong tema nga gahisgutan karon, ato usang balikon ang nangahitabo sa miagi natong pagtuon para nga mapresko na usab sa atong mga hunahuna kun unsa ang nahitabo sa miagi, dayon masundan nato sa sunod nga nahitabo. Nahimawan nato nga natawo ang iglesia dito sa Jerusalem. Sumala sa pahayag kanato ni Pastor Rudy ug sobra na sa 3,000 ang kadaghanon sa mga naluwas ni atong taknaa pagwali ni Pedro sa adlaw sa Pentecostes. Ug matag adlaw gakadugangan sila og bag-o nga gakangaluwas. Gikan sa 3,000 matag adlaw naay gaidugang sa Dios nga bag-o nga magtutuo ug makadugang sa ilang gidaghanon. Ang Espiritu Santo gapuyo na sa mga lawas sa tanang mga naluwas ug gasunod sila kaniya ug ilang gakabigon ang ilang kauban sa pagtuo usab kang Hesus. Nahibawan usab nato mga igsuon nga nahibulong ang mga tawo sa mga milagro nga gapangbuhaton sa mga apostolis. Ug ang mga magtutuo sa Jerusalem nagkahiusa sa pagtigom ug sa pagpatudlo sa mga apostolis sama sa mga bata nga masuso diya sa ilang inahan. Kaya kinahanglan kaayo nila ang mga tudlo nga gikan sa apostolis sama kanila nga bag-o pa ug wala pay kasayuran mahitungod sa pagkinabuhi nga Dios nun uban sa tambag ug tudlo sa mga apostolis. Dugang pa gaagakon ug atimanon sa mga apostolis ang ilang gipanganak diha sa pagtuo, diha sa adlaw sa Pentecostes o gatubo silang tanan. Nasayra nato kini sa miagi natong pagtuon. Ug kahibulungan gid kaayo ang gapangbuhaton sa bag-o nga iglesia human sila nakatuo. Gani pa, gapikas-pikas silang tanan sa pan agi sa paghandom kang Hesus o gadaig sila sa Ginoo o gatuon sila sa pagampo ilalom sa tudlo sa mga apostolis. Ato kining nasayran sa miagi natong pagtuon nga naa sila'y paggahin. Gapikas-pikas sila sa pan agi sa paghandom sa dugo ug lawas ni Hesus nga nadagmalan ug nakaagas para sa matag usa nga nagtuo. Ug bisan pa man kung si Hesus tuan na sa langit, apan pinaagi sa ilang pagpikas-pikas sa pan, gaipresko nila ang lawas ug dugo ni Hesus nga mao'y hinungdan nga sila naluwas. Gabuhaton nila kini ug gadaig sila ngadto sa Ginoo sa tanan nga iyang gapangbuhaton ngadto kanila. Ug gani pa naa sila espesyal nga panahon para sa pagampo. Pagpakig-istorya sa Dios sa tanan nilang gakaagian, sa tanan nilang kinahanglanon, ang ilang mga pagampo mao'y ilang iampo ngadto sa Dios. Mga igsuon, kining tanan nga ilang gapangbuhaton nakapahimuot pag-ayo sa wala mga luwas. Gakakita nila ang kinabuhi sa mga magtutuo. Busa, kining mga wala kaluwas, ang gapangbuhaton sa mga naluwas, siguro nga nakapahingangha o nakapahibulong kanila. Lahi gid kaayo ang kahimtang sa mga naluwas dinhi nga mga panahuna. Nakapahimuot sila kining mga kinabuhi sa mga naluwas ug kumpleto ang tanang mga naluwas sa ilang mga kinahanglanon. Kaysa unsang paagi kay gatinabangay man sila ug ilang gisaluhan ang tanang mga butang.
walay gakalisod pag-ayo adto nga panahuna. Kay ang uban mibaligya sa ilang yuta, ang uban mga kabtangan ug ilang gihatag ngadto sa gakinahanglan. Wala lugar moingon ang isa nga iya lang ang iyang butang, iya lang ang iyang kabtangan, apan nakita nila ang gakinahanglan ug gani mikumit sila sa pagpasalig nga ibaligya niya ang iyang yuta, ang iyang kabtangan ug ihatag niya ngadto sa gakinahanglan. Busa ang kahimtang sa mga naluwas dinhi nga panahuna, wala kaay gakalisod ani nga mga panahon. Ug kini nga kahimtang sa mga naluwas, nakita sa mga wala ka nga luwas. Ug siguro nga nasugyot sila pag-ayo, busa man kada adlaw, gakadugangan ang gidaghanon sa mga naluwas. Mga igsoon, mao kini atong mga balikon nga naisgutan nato sa miagi nga pagtuon. Ug karon, upadayon kita sa kung unsa ang sunod nga nangahitabo sa mga apostoles, nga karon gapadayon sila sa pagpakaylap mahitungod sa kaluwasan, gapadayon sila sa pagsangyaw, sa pagsaksi dinhi sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Apan atong hinumduman, naa pa sila sa Jerusalem. Busa mupadayon kita sa pagbasa para atong mahibaluan kung unsa na pod ang buhaton sa Dios sa mga apostoles para nga mahatagan na usab sila higayon nga makawali mahitungod kang Hesus. Basahon nato ang mga buhat kapitulo 3, bersikulo 1 hangtod sa 10. Unya si Pedro ug si Juan mitungas ngadto sa templo sa panahon sa pagampo. Sa ikatulo nga takna sa hapon, sa ato pa dinhi nga panahona, masusi nato nga si Pedro ug si Juan nag-adto sa templo kay naa sila espesyal nga panahon para sa pagampo, para sa pagpakisulti ngadto sa Dios. Pag-istorya kung unsa ang ilang kinahanglanon nga gusto nila ipaabot ngadto sa Dios ug dili man kini panahon sa pagsimba. Nag-adto sila panahon sa pagampo. Bersikulo 2. Dito'y usa ka lalaki nga bakul sukad pa sa iyang pagkatao nga sa matag adlaw gibutang didto sa templo. Sa pultahan niya ginganlan ug matahom aron mangayo og limos kanila nga mosulod sa templo. Sa ato pa dinhi nga bersikulo atong masabot nga sa panahon nga nag-adto si Pedro ug si Juan sa templo, naay usa ka tawo nga bakul sukad pa sa iyang pagkatao nga naa maglingkuran sa pultahan niya ginganlan ug matahom. Ug kini nga tawhana bakul man sugod sa iyang pagkatao 40 na katuig o gapakilimos, dili gani makalakaw kay walay kusog ang iyang tiil ug ang iyang kamot ug gadayungan lang ug ibutang didto sa pultahan niya matahom para nga makapangayo og limos, siguro para sa iyang pagkaon ug mao kini ang nakita ni Pedro. Bersikulo 3. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga nagpaingon sa sulod sa templo, nangayo siya og limos sama sa gabuhaton niya sa tanan nga mga tawo nga gasulod didto. Ug si Pedro uban ni Juan mitutok kaniya ug miingon, "Tan-aw kanamo." Siguro nga gadungo siya ug ang iyang kamot nakataas para sa pagpangayo og limos. Bersikulo 5. Ug siya naminaw kanila, nagpaabot nga adunay madawat gikan kanila. Nagdahuman nga naay ihatag si Pedro ug si Juan ngadto kaniya. Diya sa bersikulo 6, apan si Pedro miingon, "Wala ako'y plata o bulawan. Wala ako'y makahatag nga sama sa imong gidahom, apan hatagan ko ikaw sa ania kanako. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, tindog ug lakaw." Mo'y sulti ni Pedro. Ug iyang gikuptan siya sa tuong kamot, ug ipatindog ug diha-diha na baskog ang iyang mga tiil ug mga bukog sa tikod. Unya siya milukso, mitindog ug milakaw, ug misulod sa templo uban kanila nga naglakaw, ug maglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Lain na usab nga milagro, kahibulungan
nga gibuhat sa Dios para sa kinabuhi ni Pedro ug ni Juan. Ang bakol sugod sa iyang pagkabata, 40 ka tuig na ang iyang pag-antos, dili pa kalakaw sa kalit lang. Diretso ug kumplito, nakatindog ang iyang mga lutahan nga walay kusog, ang iyang mga kamot nga walay kusog, karon nakatindog ug nakalukso-lukso, nakalakaw ug dayon gadayga ngadto sa Dios. Mga igsuon, kahibulungan. Kahibulungan kaay kini nga gibuhat ug nahitabo nga nasaksihan sa daghan. Bersikulo 9, ang tanang tawo nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdaig sa Dios, ug sila nakaila kaniya nga mao ang tawo nga naglingkuran sa pultahang matahom sa templo aron sa pagpakilimos, ug sila napuno sa kahibulong ug katingala sa nahitabo kaniya. Siguro nga ang matag usa nagsusi ug gitan-aw pag-ayo nga kini daayng tawhana nga nakatindog, nakalukso, nakalakaw-lakaw, nga excited kaayo. 40 na katuig aya pa nakalakaw, di ba? Nakalukso. Busa dili mapugngan ang iyang kalipay ug kini nga kahimtang ug nahitabo nakita sa daghan nga mga tawo. Ilang na ila nga kanay daayng tawhana nga galuksuay, galakawa, gadayga, mao di ay kadtong tawo nga galingkuran sa pultahan nga matahong nga gapakilimusa. Mao kini ang gigamit sa Dios nga mahatagan na usab og higayon si Pedro para sa pagwali mahitungod kang Hesus nga gipatay, ginaagig pagpalansang sa krus apan gibanhaw sa Dios. Balikon ta kini paghisgot nga bersikulo para nga atong masabot pag-ayo. Sa ato pa, nahitabo nga usa ka hapon, miadto si Pedro ug si Juan sa templo kay moapil sila sa ting-ampo. Atong timan-an mga igsuon nga naa sila espesyal nga ting-ampo. Dili kini normal nga panahon sa pagsimba. Ilang gigahin ang ilang panahon nga makaampo sila ngadto sa Dios. Ug naa sila nakita didto nga tawo nga bakul nga gapakilimos. Ug kini nga tawo bakul sukad pa sa iyang pagkatawo, wala man makabalo pagtindog, wala makabalo paglakaw. Mao kini ang tawo nga bakul. Basin nakakita mo og bakul, ang kahimtang sa iyang tiil mukuyos hangtod nga bukog na lang ang bilin. Kung imong makita, mura nagkalabira nga wala gyud porma ang iyang lawas, kay ang iyang bahin sa tanan niya nga lawas na mga gagmay, walay kusog. Ugani kini nga bakul gadayungan ra kay dili makalakaw ug dili gani makakratsis, kay wa may kusog sa iyang kamot ug sa iyang tiil. Ug sa pagkakita sa bakul nilang Pedro ug Juan nga mosulod sa templo, nangayo siya og limos ug nagdahom nga mahatagan kay mihunong sila og ilang giingnan nga mutan-aw kanila. Siguro nagdahom gid kini nga makililimos nga bakul nga makahatag si Pedro ug si Juan sa iyang gikinahanglan. Apan wala siya hatagi og limos, kay naay mas dako nga plano sa Dios para kaniya. Naay mas dako nga siguro wala niya mahuna-huna nga kung unsa di ay buhaton sa Dios niini nga taknaa para sa iyang kinabuhi. Kay pinaagi sa ngalan ni Hesus, giayo ni Pedro ang bakul ug nakatindog ug naglukso-lukso sa kalipay nga gadaig sa Dios. Mga igsuon, kung atong ibutang ang atong kinabuhi niini nga panahona, wala ka sukad makalakaw, 40 ka tuig sa imong pangidaron, kalit lang, nakatindog ka, nakalukso, siguro sobra gid ang imong kalipay ug dili ka makahunong sa pagsinggita ug pagdaiga ngadto sa Dios. Mo'y nahitabo niini nga taong bakul. First time sa iyang kinabuhi nga nakalakaw-lakaw siya. Diretso ug kumplito ang pagkaayo niya. Diretso ug kumplito ug wala lugar mahinay-hinay nga sugod sa pagkamang hangtod nga nakatindog, hangtod nga nakalakaw ug nakalukso. Kahibulungan ang gahom nga gikan sa Dios. Diretso ug kumplito, nakalukso, nakatindog, nakalakaw-lakaw ug wala man moagi og terapi o mga doktor,
kay diretso siya naayo ug ang iyang pagkaayo hingpit ug naglakaw nga galukso-lukso taliwala sa katawhan nga nagtigom sa templo. Sa atong panahon karon, pareha sa mga gaka-stroke, daghan therapy ang kinahanglan nga agian para nga mahinay-hinay, mabinat ang mga ugat, dayon maplastar ug dili man diretso nga makalakaw. Makalakad og isa na pod, ug daghan nga mga panahon o adlaw bulan ang mabuhat. Pankini nga bakol, diretso ug kumpleto ang iyang pagkaayo. Mga igsuon, kining kahibulungan niya gibuhat sa Ginoo pinaagi nilang Pedro, dili ya kahitabo karong panahona. Dili man masubli ang sama sa nahitabo ni ini nga taong bakol nga nakatindog, nakalukso ug nakalakaw karon nya panahona. Gibuhat kini sa Dios sa bag-o pa na tawo ang iglesia aron mahimbaw-an sa mga tawo nga ang iglesia gikan gayud sa Dios. Si Jesus nakabuhat sa sama ni ini. Kung atong mahinumduman nga nakapagubot gani kini sa daghan nya katawhan ug mga Hudiyo ug karon silang Pedro nabuhat gihapon nila kini pinaagi sa ngalan ni Jesus. Tungod gani sa gahom nga gihatag sa Ginoo kang Pedro ang mga masakiton nga igo ra nalandungan sa iyang anino, nangaayo sila. Nangaayo sila kung atong mabasa diya sa mga Buhat kapitulo 5 bersikulo 15 dayon sa 16 sa unahan nato nga pagtuon niini nga mga buhat, makita nato nga daghang gid nga milagro ang nabuhat nila. Pinaagi rag mga anino, mga panyo, maulian ang mga masakiton. Dili kita makakita og sama ni ini nga sama sa nahitabo ni ini sa mga buhat sa atong panahon karon. Kung naay makabuhat karon sa mga milagro nga sama sa nabuhat nilang Pedro, mga igsuon, kung naa kay nakita at untang mauban sa ospital, di ba? Para nga mabakantihan ang daghan niya mga kwarto ug ang daghan niya mga pasyente nga nagdugay na sa ospital, maulian ug makagawas. Kung naa pa lang unta, apan wala man, kay dinhilang nahitabo sa mga buhat. Gibuhat kini sa Dios sa panahon sa mga apostoles aron matingala pag-ayo ang mga tao. Ug sa ilang pagkatingala, mangita sila og katin-awan kung unsay nahitabo, nganong nabuhat kini nga milagro, nganong nakalukso kani, nganong nakalakaw ug nakatindog, dayon maminaw sila sa walis sa mga apostoles ug maluwas sila. Maulugar nga buhaton sa Dios dinhi nga mga panahona. Nakita sa tanang mga tao sa templo ang bakol nga giayo na. Ug silang tanan nakaila kaniya kay ila mangga kalabyan kada adlaw kung moadto sila sa templo nga galingkuran diha sa pultahan nga matahom nga gapakilimos. Maugyod kini, di ba? Og hilabihan ang ilang kahibulong sa dihang nakita nila siya nga naayo na. Mga igsoon, imposible gid kini nga mahitabo. Na unsa kaha ang reaksyon sa mga tao ni ining milagro nga ilang nasaksihan nga talagsaon nga nahitabo. Mubasa kita sa mga Buhat kapitulo 3 bersikulo 11 hangtod sa 15. Samtang nagkupot pa siya kang Pedro ug kang Juan, dili siya gabulag kang Juan ug kang Pedro, di ba, kining bakol o gahawid ngadto kanila. Samtang nagkupot pa siya kang Pedro ug kang Juan, ang tanang tawo nanagan ngadto kanila didto sa portiko nga ginganlan og iya ni Solomon. Sa ato pa, kining portiko ni Solomon usa ka mga tigumanan nga gi-extension ra diha sa mga dapit sa paril sa templo. Ug kini nga tigumanan luag man ug daghan gani nga mga tawo ang magtiguman didto. Ug kini nga gibuhat ni Pedro ug ni Juan nga milagro ngadto sa bakol, gidugok sila didto sa portiko ni Solomon sa daghan nga mga tawo. Bersikulo 12, sa pagkakita ni Pedro ni ini ang mga tawo iyang gisultihan, katawhan nga Israelinhon, matod pa ni Pedro,
Nganong nahibulong man kamo niini? O nganong mitutok man kamo kanamo nga daw sa among kaugalingong gahom ug pagka-Dios nun gipalakaw namo siya? Matud pa ni Pedro ngadto sa kaatubang niya nga mga Hudiyo nga kamulo ga panginsusi kung unsay nahitabo nganong nakatindog nakalukso kini nga bakol. Ang Dios ni Abraham ug ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong katigulangan, nagpasidungog sa iyang alagad nga si Hesus, nga inyong gitugyan o gilimod sa atubangan ni Pilato nga mihukom na unta sa pagbuhi kaniya. Mga igsuon, gibalik na usab ni Pedro ang iyang pagpamatuod nga si Hesus gipasidunggan sa Dios. Si Hesus nga Dios sa ilang katigulangan, Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ipagawas na unta ni Pilato kay nasuta niya nga walay sala si Hesus. Apan unsa ang ilang gibuhat? Ilang gipalansang diha sa krus. Matod pa niya sa bersikulo 14, apan inyong gilimod ang balaang matarong, ug inyong gipangayo nga maoy buhian alang kaninyo ang usa ka mamumuno, ang kiler, ang tigpasiugda ug daghan niya mga kasamok, ug inyong gipatay ang tigmugna sa kinabuhi. Ang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, ug kami mga saksi niini. Nakita nila ang pagkabanhaw ni Hesus, ug igo lang nila gisulti ang ilang nakita ug nasaksihan, ug karon gaiwali nila. Balik ko nato kini nga bersikulo. Sa ato pa, atong nahimbaw-an dinhi sa mga buhat nga gabuhaton sa Dios. Una, magbuhat siya og mga milagro pinaagi sa mga apostoles. Mo'y una nga gabuhaton sa mga apostoles na ay milagro, ug unya samtang gakatingala ang mga tawo tungod sa milagro nga ilang nakita, sangyawan sila sa mga apostoles sa paagi sa kaluwasan. Ug daghan kanila ang gapanuo, ug daghan sad ang gakangaluwas pinaagi sa ilang pagtuo. Mao kini ang nahitabo sa adlaw sa Pentecostes, ug maopoy nahitabo sa dihang giayo ang bakol. Nakahigayon sila sa pagwali ug sa pagsangyaw mahitungod kang Hesus ani nga panahona. Ug samtang nagkupot siya kang Pedro ug kang Juan kining bakol, nanagan ang tanang mga tao ngadto kanila didto sa portiko ni Solomon. Atong timan-an nga wala gay dawatan ni Pedro ang pagdahig kaniya sa mga tao tungod adto nga milagro. Wala man niya ang kuna nga pinaagi sa iyang ngalan, pinaagi sa iyang gahom na ulian kining taong bakol. Apan nagprangka siya nga naayo ang bakol pinaagi kang Hesus. Kang Hesus nga gipasidunggan sa Dios sa ilang mga katigulangan. Usama sa gibuhat ni Pedro sa adlaw sa Pentecostes, sila ang iyang gidut-an sa kamatayon ni Hesus. Wala man siya'y kahadlok nga giprangka nga sila mo'y hinungdan nga si Hesus nagantos o gipalansang diya sa krus. Ilang gilimod si Hesus ug gipangayo nila kang Pilato nga maoy buhian alang kanila ang usa ka mamumuno, bisan kung mihukom na unta si Pilato nga iyang buhian si Hesus kay nasayod siya ug nakabalo siya nga walay sala si Hesus. Pero unsay gisinggit sa daghan nga mga tawo, si Hesus ilansang sa krus. Ang tigmugna sa kinabuhi, ang balaan, ang matarong, mao kini ang mga ngalan ni Hesus, ilang gisalikway ug ilang gipatay. Apan ang ilang gipatay, gibanhaw sa Dios. Ug mipadayon pa si Pedro sa pagwali ug atong basahon kung unsay uban nga gisulti ni Pedro kanila. Kay si Pedro giniyahan sa Espiritu Santo, walay kahadlok sa pagprangka sa kun unsa ang gibuhat nila kang Hesus, nga mao ang hari nila nga mga Hudiyo, ang gihatag sa Dios nga manluluwas dinhi sa kalibutan apan ilang gisalikway. Mubasa kita sa mga buhat kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 26. Ug ang iyang ngalan pinaagi sa pagtuo sa iyang ngalan, nakapahimong baskog
niining tawhana nga inyong nakita. Pinaagi sa ngalan ni Hesus, pinaagi sa pagtuon niya kang Hesus, nakahimo nga naayo kining tao nga bakul. Nga inyong nakita og nailhan, nakatindog, nakalukso, nakadagan ug nakagdayiga ngadto sa Dios. Ug ang pagtuo pinaagi kang Hesus, naghatag ni ining tawhana og hingpit nga kahimsog sa atubangan ninyong tanan. Versikulo 17, "Og karon kaigsuunan ako nahibalo," matud pa ni Pedro. "Ako nahibalo nga kamo nagbuhat diha sa pagkawalay alamag, sama sa gibuhat sa inyong mga pangulo." Giprangka ni Pedro kanila, gihatagan niya sila og dalan nga makahuna-huna nga ang tanan ninyong gibuhat, ang pagpalansang ninyo kang Hesus sa krus, ang pagsalikway ninyo kaniya, kining tanan gibuhat man ninyo tungod kay wala mo'y alamag, wala mo'y kasayuran, may tungod kaniya. Versikulo 18, "Apan ang gisulti ng daan sa Dios pinaagi sa baba sa tanang mga propita nga ang Kristo kinahanglan gayud nga magantos iyang gituman." Kining tanan nga nahitabo kang Hesus, igo lang gituman sa Dios ang daan niyang plano. Ug kamo maoy hinungdan nga kining tanan natuman. Pero gibuhat ninyo kining tanan, matud pa ni Pedro, tungod kay wala kamoy alamag, wala kamo masayod sa kun unsa ang inyong gibuhat ana nga panahona. Versikulo 19, "Busa pag hinulsol kamo ug balik kamo kaniya aron mapapas ang inyong mga sala, aron ang mga panahon sa kahayahay moabot gikan sa presensya sa Ginoo, ug aron iyang ipadala si Hesus ang Kristo nga gitudlo alang kaninyo." Giprangka ni Pedro ngadto kanila, "Pag hinulsol kamo, dawatan ninyo si Hesus ug mapapas ang inyong mga sala, ug karon dayon moabot ang panahon sa kahayahay. Mabalik ang kahimtang, sama sa kahimtang sa tanaman sa Eden sa panahon nilang Adan. Ang mga mananap mahimong di na manipa, di na mamaak, manungay, maayo ang tanan. Ug gani si Kristo ipabalik dinhi sa kalibutan." Versikulo 21, "Siya sumala sa tanang gisulti sa Dios pinaagi sa baba sa iyang mga balaang propita sukad pa sa unang panahon." Versikulo 22, "Kay si Moises miingon," di ba si Moises usa ka propita, ug wali gihapon ni Pedro ngadto kanila, "Kay si Moises miingon, ang Ginoong Dios magtuboy alang kaninyo og usa ka propita gikan sa inyong mga kaigsuunan sama sa inyong pagtuboy kanako. Mamati kamo kaniya sa bisan unsa nga iyang isulti kaninyo, ug ang tanan nga dili mamati sa maong propita malaglag gikan sa katawhan. Ug ang tanang mga propita nga nagsulti sukad kang Samuel, ug sa mga miabot human kaniya, nagsangyaw usab ni ining maong mga adlawa. Kamo mao ang mga anak sa mga propita ug sa kasabutan nga gihatag sa Dios ngadto sa inyong mga katigulangan. Ang Dios miingon kang Abraham, ug pinaagi sa imong kaliwat panalanginan ang tanang banay sa kalibutan. Pinaagi kang Hesus nga motungha dinhi sa kalibutan, ang tanang banay mapanalanginan man. Versikulo 26, "Ang Ginoo nga nagtuboy sa iyang alagad, nagpadala kaniya pag-una nganha kaninyo, aron sa pagpanalangin pinaagi sa pagbiya sa matag usa kaninyo gikan sa inyong pagkadautan." Mo'y gisulti ni Pedro dinhi sa panahon nga gapanginsayod sila sa kun unsay hinungdan nga naayo ang bakol, ug karon wala may duwa-duwa. Giprangka ni Pedro ang tanan sumala sa giya sa Espiritu Santo sa kun unsa ang angayan nga iyang isulti ngadto sa daghan nga mga tao. Sa ato pa una, gipaklaro pag-ayo ni Pedro nga naayo ang bakol pinaagi sa gahom ni Hesus. Si Hesus mao'y nakaayo kaniya.
Dili man si Pedro, dili man si Juan, kundili si Jesus mao'y nakaayo ni ini nga bakul. May kusog ang iyang mga lutahan, tungod ra kang Jesus, naglukso-lukso tungod ra kang Jesus. Unya gibhatagan ni Pedro ang mga Hudiyo ug lusutanan, pinaagi sa iyang giingon nga nahibalo siya nga kadto tanan nga ilang gibuhat kang Jesus, gibuhat nila diha sa pagkawalay alamag, pagkawalay kasayuran sa kun unsa di ay ang ilang gipangbuhat. Ang ilang hari nga daan ng gisaad sa Dios nga mutungha nganha kanila aron mahimo nilang hari, mao ang manluluwas, ang Mesiyas, pero ilang gisalikway. Gibuhat nila kining tanan sa pagkawalay alamag. Wala sila'y alamag kung unsay ilang gabuhaton sa ilang pagpalansang kang Hesus diya sa krus. Ug bisan ang ilang mga pangulo, ang mga parasiyo, ang mga eskriba, ang mga pari, apil usab sila walay alamag. Apan pinaagi ni ini nga ilang gibuhat, gituman ra sa Dios ang iyang gipropesiya nga kinahanglan mag-antos si Hesus alang kanato aron mabayran ang atong mga sala. Daan mang plano sa Dios nga mao'y mahitabo kang Hesus, pero kining mga pangulo sa mga Hudiyo mao'y gigamit para nga matuman kini. Apan pinaagi ni ini nga ilang gibuhat, gituman sa Dios ang iyang gipropesiya nga kinahanglang mag-antos si Hesus alang kanato aron mabayran ang atong mga sala. Unya gidasig ni Pedro ang mga Hudiyo nga maghinulsol gayud sila aron mapapas ang ilang mga sala. Kinahanglan nga ilang dawaton si Hesus. Ilang dawaton si Hesus nga ilang gipatay. Ilang dawaton nga si Hesus ilang manluluwas ug kung ila kining buhaton, mapapas ang tanan nilang mga sala. Ayha padayon sila makalingkawas gikan sa ilang mga sala. Ayha padayon sila makatagamtang ug kahayahay nga wala sukad nila katagamtami. Ug sa unahan, apil sila balikan ni Hesus ug dadun sa langit. Apan kutob sa pagbalik ni Hesus, inigabot na sa panahon nga bag-uhon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Dios, pinaagi sa mga propeta. Kinahanglan sa nga magpabilin si Hesus dito sa langit, hangtod nga ang tanan dinhi sa kalibutan mahimong mabag-o, mubalik sama sa nahitabo sa tanaman sa Eden. Pero hangtod nga dili pa matuman si Hesus dito sa langit. Mipadayon si Pedro sa pag-ingon nga bisan si Moises nga ilado nila nga propeta, nga ilang katigulangan nga si Moises nagpropesiya nga ang Ginoong Dios magtuboy og propeta alang kanila nga sama sa iyang pagtuboy kang Moises. Usa ka propeta nga Hudiyo ug kinahanglan nga mamati sila kaniya. Ug ang tanan nga dili mamati kaniya malaglag gikan sa katawhan sa Dios ug asa kamo paingon dito sa linaw nga kalayo, impierno, kung dili kita mamati kang Hesus. Gipasabot ni Pedro nga si Hesus mao'y pagkatuman ni ining gipropesiya ni Moises. Si Moises nagpalingkawas sa mga Hudiyo sa ilang pagkaulipon gikan sa mga Ehiptohanon. Si Moises mo'y nahimo nga nakadala sa mga Israelita pagawas sa pagkaulipon sa Ehipto. O si Hesus usab magpalingkawas sa mga tawo gikan sa ilang pagkaulipon kang Satanas. Maluwas sila kung ugaling mutuo sila nga nagpakamatay si Hesus alang kanila. Kung ilang dawaton, ang ilang gisalikway kaniadto karon dawaton nila ug tuuhan nila. Ug nagisgot pa si Pedro nga ang tanang mga propeta sukad kang Samuel nagsangyaw usab mahitungod adtong adlaw sa pagpatay kang Hesus. O gipahinumduman ni Pedro ang mga tao sa gisaad sa Dios kang Abraham nga mapanalanginan ang tanang banay sa kalibutan pinaagi kang Hesus. Kung mutuo ang mga tao kang Hesus, mapanalanginan gayud. Mga igsuon, unsa kay buhaton sa mga Hudiyo nga nakasaksi sa pagkaayo sa bakul?
ug nakadungog sa giwali ni Pedro. Unsa ka ang ilang reaksyon, unsa ka ang ilang gakabati karon may tungod ni ini nga giprangka ni Pedro ngadto kanila. Basahon nato ang buhat kapitulo 4 bersikulo 4. Apan daghan sa mga nakadungog sa pulong ang mituo ug ang gidaghanon sa mga lalaki miabot og mga 5,000. Balikon ko. Apan daghan sa mga nakadungog sa pulong ang mituo ug ang gidaghanon sa mga lalaki miabot og mga 5,000. Sa ato pa mga igsoon, daghan kanila ang mituo ug nakaabot gani sa mga 5,000 ang kadaghanon sa mga magtutuo nga mga lalaki ra. Walay labot ang mga babay, mga batan-on ug mga bata. Base nakaabot na sa kadaghanon sa mga naluwas kakapin sa 10,000. Kung apil ihapon ang mga babay, mga bata ug mga batan-on. Gakakita nato diri sa atong pagtuon sa mga buhat nga ang gibili ni Hesus nga trabaho gatumanon gayud sa iyang mga apostoles ug sa ubang magtutuo. Ang unang ang mao ang pagwalis sa Jerusalem ug sa Judea gakatuman na. Ug daghan gani ang nagtuo ug naluwas. Mga igsuon, pinaagi sa giya sa Espiritu Santo sa lawas sa mga apostoles, gakahimo nila ang murag imposible nga mahitabo. Agi pagsira, naay pangutana. Nga makapangutana sa atong kaugalingon o ang mga tubag ni ini pinaagi sa atong pagtuon sa mga buhat, may baluan nato. Agi sa pagsira na ay pangutana, ang mga pangulo sa mga Hudiyo mo'y nagdumot pag-ayo kang Hesus, dili ba? O sila ang nag-agda sa ilang mga kaubang mga Hudiyo sa pagpatay kang Hesus. Siguro nga nasusi nato og atong nahibaluan kini, pinaagi gani sa atong pagtuon sa Hiwansyo. Unsa ka ang ilang gabation karon? Nga linibuna sa ilang mga sakop ang mituo kang Hesus, nga mibiya na kanila ug miangko na, midawat na, mituo na kang Hesus nga mao ang iyang manuluwas. Unsa kaha ang ilang gakabati karon? Ug unsa kaha ang gabation ni Satanas karon nga gailugo na ang mga tawo gikan kaniya? Unsa ka ang reaksyon ni Satanas nga ang linibo nga mga tawo gakawala na diya sa iyang puder o gabalhin na ngadto kang Hesus. Sunod nga episode atong mahimbaw-an kung unsay gabation sa mga pangulo, unsay gabation sa mga Hudiyo, o kung unsa usab ang buhaton nilang Satanas sa pagpakgang niini nga kamulo, galangkat, o gakaylap nga kamatuoran may tungod kang Hesus. Mga igsuon, diya sa matag usa ninyo ka mga Pinoy-anan, matag usa ka pamilya, anaa kitay humol. Ug unta, sa matag usa base numan sa panihapon, makagbasa kita may tungod ni ini nga homework diya sa buhat kapitulo 1, kapitulo 2 ug kapitulo 3 ug isgutan nato sa matag usa. Sa imong asawa o naa kay anak ug atong hunahunahon pag-ayo, balik review sa pinakauna nga kapitulo sa mga buhat hangtod taman sa 3 sa kun unsa ang nahitabo sa mga apostoles hangtod nga mikunsad na ang Espiritu Santo ug nagpuyo sa matag usa ka naluwas. Ug siguro nga mapresko kini sa matag usa ka ninyo ug makatabang para sa pagtuon na usab sa sunod nga mga kapitulo. Maayong adlaw ug salamat.